So, good day everyone. I am Vanessa Braga and my report or topic is all about Republic Act 9208 or the Anti-trafficking in Persons Act of 2003. So, ang anti-trafficking kay mao ni siya intended to prevent criminal trading, for example kanang trading in drugs or illegal weapons, and also trading in people like women and children. Ano siya ang kuan sa ako ang report. So, what is RA 9208 all about? So, mao ni ang act nga nagkuan og policies para ma-eliminate ang trafficking in persons, especially sa katong women and children. Naga-establish ni siya og necessary institutional mechanism para sa protection og support sa mga victim or sa trafficked persons, providing penalties for its violations para sa mga violators. So, Section 2, Declaration of Policy. So, kani kay naga-declare ni siya para sa values and dignity sa tanang human person and guarantees para sa respeto sa matag-usa nga rights. In pursuit of these policies, kay ang state nag-give og high priority para sa enactment of measures and development nga mga programs like naga-promote sa human dignity, naga-protekta sa people from any threat or violence and exploitation, mag-eliminate aning anti-trafficking in person or naga-eliminate rather aning trafficking in persons, and also naga-mitigate pressures para sa involuntary migration and servitude of persons. Kanang involuntary bitaw, kanang gipugos. And importantly, para ma-ensure ang recovery, dayon makuan ang rehabilitation and reintegration para makuan ang mainstream of society naning mga victims. So, Section 3, Definitions of Terms. Kani nga kay is used para sa trafficking in persons, which nga nag-refers siya sa katong mga tawo nga nag-recruit, nag-transport, or nag-unsa ba dira para sa kanang kuan sa victims, kanang without victims consent or knowledge within dinhi sa Philippines or across the national borders. By any means, katong nagayus og gi-threat ba ang usa ka tawo or giyusan og force, katong mga kuan nga abduction, ilang kidnapon ang usa ka tawo, fraud, coercion, which means nga tong naga-persuade og tawo nga himuon nga pahimuon og something by force or by threat. Deception, kanang i-deceive ang usa ka tawo, like example kanang mas kuan nga example is kanang mga tawo sa probinsya nga ingon sila nga naitrabaho sa Manila, but then lahi dayto nga trabaho ang kuan, dili dayto decente, like kanang sa club sila patrabahoon para sa sexual exploitation. And abuse of power or position, kanang mga tawo nga example in a certain establishment or company nga i-abuse nila yung power, like kaning ilahang pahimuon og something irrelevant ang ilahang empleyado nga nanday kani gusto ko himuon nimo, kay kung dili nimo himuon, di i-fire ka nako, so mawad-an kag trabaho. So kay kuan lagi mo himo na lang, but taking advantage of the vulnerability of the person, kanang i-take advantage nila ang kuan vulnerable sa usa ka tawo. Then giving or receiving payments or mga benepisyo para ma-achieve ang consent or sulan bitaw sa kanang tawo nga nagacommit ani nga crime, para makuha nila ang consent sa tao, like having control, kanang i-control nila ang usa ka tawo para sa purpose of exploitation. So, prostitution or sexual exploitation, kanang prostitution no, kanang kuan na kay na sa tuwa diri karon.
then sexual exploitation, and forced labor or services kanang i-force nila ang usa ka tawo para sa magtrabaho or sa para aning certain nga trabaho or mga services. Then slavery kanang ialilao nila or kanang servitude or the removal or sale of organs kanang manguha sila tawo para ilang kidnapon or unsaon ba dira para kuhaan nila og organs like kidney para ibaligya. And then B is child, katong mga bata nga below 18 of age kay kuan siya ani nga act. And then bisan katong 18 and above nga dili bitaw maka fully taker sa ilhang kaugalingon, like katong mga vulnerable na mga tao nga nakaagi og abuse, kanang gineglect sila, nakaagi og kanang pang-aabuso, cruelty, kaning exploitation and discrimination tungod sa ilang physical or mental disability or sa ilang condition nga naa sila nga. And then sa letter C is prostitution, any act or transaction or scheme nga naga-involve siya sa usa ka tawo by another para sa sexual intercourse or sa mga ngilad or kanang mga lain bitaw nga conduct in exchange sa money or ini kuan nga makapalit bitaw para lang sa ingana nga act, sexual intercourse. And then forced labor and slavery or naga-refers ni siya sa kanang extraction of work or services from any person nga by means nga enticement with violence, kanang gi-force sila or kanang gi-threat sila, intimidation, kanang gi-force ba? Bisag dili sila gusto pero matrabaho sila kay tungod kay gikuan sila ani nga tawag force, gigamitan og kanang force or coercion. Bisag dili sila gusto buhaton ng isa ka butang, ilan na lang buhaton kay tungod kay nahadlok sila. And nag-include po siya og deprivation of freedom, kanang wala na freedom ang usa ka tawo nga kung dili siya ganahan ana nga trabaho, dili siya kadili kay kato namang usa ka tawo kanang nag-commit ni ani nga akma oy mas masunod. So abuse of authority or moral ascendancy, so mga kanang anaa sa mga dagko nga agency or establishment nga nang gi-abuse nila ang ilahang authority para lang nga kaningat certain nga victim himuon ang ilahang gusto. And then bondage or deception kay katong mga katong giutangan nimo ba nga pa i-force ka nga kay di man ka kabayad ani nga certain amount kaning certain nga imong giutang iinon lang kanila buhatan na bisag against sa imo kay filean ka og kaso nila kung dili nimo buhatan. So kana sila kay appeal na sila ani nga act. So letter E, sex tourism, kay kaning nag-refers ni siya sa mga program nga gi-organize sa travel and tourism nga related ani nga mga establishment or individuals nga nagahimo bitaw og mga tourism packages or activities like kanang mag-escort sila or maghatag og sexual services para sa mga katong tourist. And sexual exploitation kay naga-refer ni siya sa participation sa any kind of person nga nag-engage sa prostitution or production, naga-produce og pornographic materials. Then death bondage, like akong giingon ganina nga naga-refer siya sa kanang mga sa katong debtor para sa personal services or labor para sa person nga siya na ang nag-control para sa security or payment para sa iyahang utang. So pornography naga-refers ni siya to any representation sa usa ka tawo nga naga-engage sa tinuod or explicit nga sexual activities or representation sa mga sexual parts sa imong as a person nga primarily gyud nga ang kuan purpose is sexual nga kuan purposes. So I, council, shall mean the interagency council against trafficking created under Section 20 of this Act. So Section 4, Act of Trafficking in Persons. It shall be unlawful para sa mga tawo or natural man or judicial
nga mag-commit ni ani nga following nga acts. Letter A, to mag-recruit, mag-transport, or unsa ba dira nga by any means nga naga-include siya og kanang domestic or overseas employment para sa purpose nga prostitution, pornography, sexual exploitation, or forced labor nga like atong gingon ako kaganina. And then next is B, to introduce or match for money. Kanang gi-introduce sila para niani in exchange ng money or maka-profit sila or kanang sa material nga economic or any consideration sa tanang tawo nga provided sa RA na number 6955. So letter C kay nag-offer or contract marriage, real or stimulated man siya nga ang purpose gihapon is maka-acquire or maka-buy or makabaligya or maka-trade nga naga-engage gihapon og sexual action or forced labor, slavery or death. Next is to undertake or katong mga nag-organize og tours and travels like katong gaganina sa tourism, no? Plans nga nag-consist of tourism packages or mga activities nga ang purpose nila kay mag-offer or mag-utilize sa tawo o prostitution, pornography, or sexual exploitation. So, E is to maintain or mag-hire sila og usa ka tawo nga maga-engage na aning prostitution or pornography. So, letter F, to adopt or facilitate og adoption sa usa ka tawo nga ang purpose nila is dili bitaw alagaan ang usa ka bata but ilahang gi-adapt kung gusto nila pasudlon sa prostitution or pornography, any sexual exploitation or forced labor or involuntary servitude or death bondage. Let's continue, no? Letter G, pasensya na, ulan kaayo. So, letter G, katong mga nag-recruit, nag-hire, or nag-adopt, or nag-kidnap, o tawo by any means na nagamit o threat, or force, or any violence or coercion para sa purpose na of removal or mag-scale of organs para ana nga tawo or ana nga victim. So, letter H, to recruit or mag-transport or mag-adapt o usa ka bata nga naga-engage into armed activities in the Philippines or abroad. Or kanang, ang pagsabot na ko aning armed is kanang ikaw mga naay kalabutan sa mga pisil, mga weapons. So, section 5, acts that promote trafficking in persons. So, the following acts which promote or nag-facilitate or trafficking in persons shall be unlawful na katong to knowingly lease or sublease or naggamit or nag-alo nga ilahang balay kay gamiton or kana nga building or establishment kay gamiton para sa purpose nga i-promote ang trafficking in persons. B, katong mag-produce, mag-print, or mag-issue, or mag-distribute, or para sa ingani nga kuan o sa mga any government agency nga naga-issue ani nga mga certificates or stickers nga mao ang proof sa compliance with government regulatory and pre-departure requirements nga ang purpose sa gihapon is i-promote ang trafficking in persons. So, letter C, katong nag-advertise, nag-publish, nag-print, nag-broadcast, or nag-distribute, or any nga kuan nga publication na nag-distribute by any means nga nag-include o use of information by the technology or internet, or mga flyers, brochures, or mga propaganda nga gigamit para i-promote ang trafficking in persons. So, letter D, to assist in the conduct of misinterpretation or fraud para sa purpose na nag-facilitate sa acquisition of clearances or mga necessary nga magamit para maka-exit sa exit documents na gikan sa governo agencies kay
nga mao nag-mandate nga naga-provide sa pre-departure kay appeal po din sila kung purpose kaya po nila is mo-promote sa trafficking in persons. So letter E, to facilitate or mag-assist or mutabang para sa exit or entry sa aning nga person nga nag-violate sa countryman or sa international, local airports or sa any territorial boundaries or seaports kay nga nagahimo ni ini or nagakommit ni ini para sa purpose aning i-promote ang trafficking in persons. Then, katong nag-confiscate, nag-conceal or gi-destroy ang mga passport, travel documents or personal documents or belongings sa katong traffic persons sa victim para sa trafficking or naga-prevent nila para mo gawa sa country or seeking redress from the government or appropriate agencies. So, mga nagapugong sa ila habang mga yung tabang. Letter G, to knowingly benefit from financial or otherwise to mga nag-use gamiton bitaw ni sila nga labor or services para sa of a person nga nag-held ani nga condition nga gi-force sila nga dili bitaw kanang kaugalingong pagsugot. So, Section 6, Qualified Trafficking in Persons. So, the following, mao ni ang considered nga as qualified trafficking. Katong, kung ang traffic person kay usa ka child, katong 18 below. Or katong, kung ang adoption kay effective through the Inter-Country Adoption Act of 1995, nga ang adoption is, ang purpose lang niya is prostitution, pornography, or sexual exploitation or forced labor like katong gingon na nako ganina slavery. So letter C is kung ang crime kay gi-commit by a syndicate or large scale like kanang trafficking kay by gi-carried out siya by syndicate into 3 groups or more persons kanang tulo bitaw mo syndicate na nantawag ana or more nga nagkuan mo nga kamo bitaw tulo ang nagakuan o na individually man na siya or group usab. So, letter D, kung ang offender is a sendant or parent kanang siblings, guardian, or person na nag-exercise sa authority over the traffic person or when the offense is committed by a public officer or employee, kana kung sila, apina sila ni. So, letter A, kung ang traffic person or ang victim kay gi-recruit siya para i-engage into prostitution nga with any member nga nag-recruit bitaw nila bisag kinsa or any member sa military or law enforcement agencies. Apina sila dinhi. So, kung ang offender usab kay member sa military or law enforcement agencies. And letter G is kung ang reason or occasion ani nga act of trafficking in persons kay offended party dies or nabuang siya or nag-suffers siya kanang na infected siya sa HIV or human immunodeficiency or kanang AIDS. So, Section 7, Confidentiality. So, kaning confidentiality katong tanan nga nakabalo aning kaso katong mga judge, mga officers, mga prosecutors, court personnel, mga medical practitioner, tanan-tanan nga na-involve ani nga case kay dapat nga dili nila i-disclose ang kaning case or ang traffic persons into the public. Kaya dapat ma-remain siya confidential kaya pwede sila kasuhan ni ana. So, Section 8, Prosecution of Cases. Tana any person nga naay personal knowledge about ani nga mga offense nga under ani nga act, the traffic person, ang parents, ang spouse, ang siblings, ang mga anak or legal guardian kay pwede sila mag-file o complaint for trafficking. Basta kay nasayod sila, kanang mutugan sila ba. So, Section 9 is venue. A criminal action arising from violation of this act shall be filed where kung ang offense kay gi-commit, kung asa na commit bitaw kaninga crime, kaninga offense
nga or elements occurred kaning where ang victim or ang traffic persons actually resides at the time of the commission ani nga offense nga naga-provide nga ang court nga ang criminal action is first filed shall acquire jurisdiction to exclusion of other court. So section 10, penalties and sanction. So, ang mao ni ang following penalties and sanction nga naga-establish ni aning nga act. Ang letter A kay kinsa man to mga tawo nga guilty o nga naga-commit ni aning nga act nga fall under section 4 kay magsuffer sila sa penalty nga imprisonment for 20 years o makabayad sila og not less than 1 million o dili pud siya motaas sa 2 million. And letter B, any person nga found guilty nga naga-commit ani nga fall under section 5 kay magsuffer sa penalty of sa pagkapriso o sa 15 ka tuig o magbayad sila sa multa nga 500,000, dili mo sa 500,000 o dili pud mo taas sa 1 million. And then letter C, any person nga guilty nga qualified sa trafficking under sa section 6 kay magsuffer siya sa penalty nga life imprisonment hantod mamatay siya dito na siya sa prisuhan no og makabayad siya og dili mo ubos sa 2 million og dili sa mo taas sa 5 million pesos. Ang letter D kay any person nga nag-violate sa section 7 kay magsuffer sa penalty nga imprisonment of 6 years o fine niya or ang iyang multa is 500,000 but dili siya mo taas sa 1 million pesos. And letter E, kung ang offender is corporation or partnership or association or any establishment or any judicial owner or mga president, partner or any responsible officer nga nagparticipate ni aning nga crime nga nakabalo sila nga shall have knowingly permitted or failed to prevent its commission kay kuan pud sila makasuhan. So letter F, the registration with the Securities and Exchange Commission or the SEC and ang mga license nga naga-operate ani nga agency, mga corporation, associations or any group or establishment kay ma-cancelled or ma-revoke permanently. Dili na sila pwede maka-operate or kanang ang mga tag-iya ni ani nga mga certain establishment kay dili na pud sila pwede mag-operate nga lahi na pud nga ngalan ilang gamiton. Kay revoke kuan naman siya permanently. And then G, kung ang offender kay foreigner, kay kana siya kay immediately deported pagkahuman niya nga mapagbayaran kanang human niya pagbayaran iyang sentence ba kanang ma-serve na niya iyang sentence kay kuan na siya diretso i-band na siya i-band na siya hangtod-hangtod sa Pilipinas, dili na siya kabalik diri hangtod sa hangtod. So letter H, kay any employee or official government agencies nga nag-issue or nag-approve og insurance of travel exit clearances, mga passport, registration, certificates, or any kuan sa mga establishment or recruitment agencies nga fail to observe the prescribed procedures or requirement as provided by the laws and regulation kay kuan sila liable, dili sila liable kay without prejudice to criminal liability under this act man kuan nila dili sila pwede, dili sila liable, dili sila kana dapat kuanan. So kay conviction by the final judgment of the adapter kanang pwede siya kanang rescission ba kanang mag-file ang katong victim sa mga katong nag-adapt niya nga mag-file siya og kuan nga rescission sa iyang adoption nga dili na siya magpa-adapt ana nga kuan nga certain persons or certain nga guardian nga nag-adapt sa iya. So section 11, use of traffic persons. Any persons who buys or engage sa mga services of traffic persons para sa prostitution kay ma-penalize as follow.
Ang first offense is 6 months of community service o fine of 50,000 pesos. Ang second and sa ikaduha na nga offenses niya kay mapriso siya og usa ka tuig o makamulta siya og 100,000 pesos. Section 12 prescriptive period. And trafficking cases under this act shall prescribe in 10 years provided nga ang trafficking cases committed by a syndicate or mga any large scale kay nag-define sa under section 6 kay magakuan sila ma-prescribe siya og 20 years. So exemption from filing fees when that kung ang traffic person or victims kay nagkuan siya og separate civil action for the recovery of civil damages kay he or she katong nga victim kay dili na siya pwede siya dili mo bayad exempted na siya mo bayad og filing fees. So section 14 confiscation and 14 of the proceeds and instrument derived from trafficking in persons kay kani siya ang penalty kay ma-impose siya for the violation of this act kana ang court kay mag-confiscate in favor sa government nga nagakuan og aning mga properties nga naga-derive sa commissions of crime unless they are property of a third person not liable sa in the unlawful act nga ang tanang damages kay taken by the personal and separate properties of the offender. And then section 15 trust fund. All fines kay naga-impose under sa act nga proceed sa properties forfeited and confiscated pursuant to section 14 kay magakuan siya og trust fund para i-administered or i-manage sa council para ang kaning nga fund kay makuan use siya exclusively sa mga programa nga maka-prevent ni ani nga acts o ani nga trafficking o maga-protect or magahatag og rehabilitation or maga-rehabilitate sa mga traffic persons para makuan ang mainstream of society. Mao ni ang mga programa nga include pero dili siya limited ani nga mga kuan. So, letter A is provision for mandatory services fourth in section 23 ani nga act. So, letter B is kanang sponsorship para sa National Research Program on Trafficking og mag-establish sila og data collection system para i-monitor og evaluate ang mga purposes na ning Anti-trafficking Act. And letter C kay ang provision sa mga necessary nga technical o mga material support services nga appropriate siya sa government agencies o sa mga NGOs or sa mga non-government organizations. Then, sponsorship po sa mga conference o mga seminars nga naga-provide og avenue for consensus building among sa public in the academy or government or sa mga NGOs or international organization o mag-promote og informations and education campaign on trafficking. So, section 16, programs that address trafficking in persons. Government kay mag-establish sila o mag-implement og preventive o protective and rehabilitative programs para sa mga victims. Para sa purpose nga in the following agencies nga naga-mandate to implement niani nga mga following programs. Like sa DFA or Department of Foreign Affairs, sila ang siya mag-available sa mga resources o facilities overseas para sa mga victim regardless of their manner or entry of the receiving country o mag-explore by any means para i-enhance ang assistance sa pag-eliminate ng trafficking activities through closer networking and with government agency in the country and overseas. Particularly na sa pag-formulate og policies og implementation relevant para aning nga program. So, B is the SWD kay
Sila ang mag-implement sa rehabilitative and protective programs para sa mga traffic persons or biktima. Na sila ang mag-provide og counseling and temporary shelter para ni aning mga victim o mag-develop og usa ka system for accreditation among sa mga non-government organization para sa purpose nga mag-establish sila og centers o mga programs para sa intervention ni aning various levels sa community. And then C, ang DOLE or the Department of Labor and Employment, di ba na may forced labor and services, no? So, appeal po sila ani kay sila ang mag-ensure para sa strict implementation sa compliance sa mga rules o guidelines sa relative to nga aduna siya nga related bitaw siya sa employment sa usa ka tawo locally and overseas. And then Department of Justice or DOJ, sila ang mag-ensure sa prosecution of persons accused sa maong trafficking o designate sa trained special prosecutors nga mag-handle o mag-prosecute ani nga cases about sa trafficking. Sila ang mag-establish sa mga mechanism para sa free legal assistance para sa victim with the coordination of the DSWD, the Integrated Bar of the Philippines o sa mga NGOs o any volunteer groups nga available. Then, National Commission of the Role of Filipino Women, like katong kay Ate Ate Malvas, no, same raman po ni sila, connected lang. So, ang role ani kay sila ang mag-participate nga, mag-coordinate bitaw sila og formulation sa pag-monitor sa policies nga naga-address na aning issue, like address naning issue sa trafficking in persons nga with the coordination sa relevant government agencies. And then sa F, Bureau of Immigration or BI, kay sila ang mag-strictly administer or mag-enforce sa immigration and administration law. Sila ang magkuan og mga measures para sa apprehension sa suspected traffickers both at the place sa arrival o sa departure ni nga tao para ma-ensure nga ang safety. So, letter G, Philippine National Police or ang PNP, sila, kay kaniman jud ang mga police, mao man gyud ni ang first nga moadto sa crime scene, sila jud ang kanang moadto para mag-imbestiga or modakop nila. So, sila ang primary law enforcement agency nga mo undertake sa surveillance, mag-investigate or ug mo-arrest ato mga individual nga naga-commit or suspect nga naga-engage ni aning trafficking. And then sa H, Philippine Overseas Employment and Administration or POEA shall implement sa mga effective pre-employment orientation o mga seminars and pre-departure counseling nga mga programa para sa applicants for overseas employment. Sila ang mag-formulate og system nga naga-provide og free legal assistance para sa biktima or sa traffic person. So, Department of the Interior and Local Government or the DILG, sila ang mag-institute og systematic information para sa prevention campaign and likewise para mag-maintain og data bank para sa epektibo nga monitoring sa documentation and prosecution of cases aning trafficking in persons. So, J or local government units or our LGUs, sila mag-monitor sa mga document cases aning nga trafficking in persons sa ilahang mga area. Then, para sa jurisdiction, sa effect sa cancellation of license sa mga establishment nga naga-violate na aning nga provision aning nga act o naga-ensure sa effective prosecution of such cases. So, Section 17, Legal Protection to Trafficked Persons. Kanang mauna ni ang section nga nagakuan sa legal protection ni mga victim, no? Sila ang nag-organize sa mga victim nga ma-penalize for crimes directly related to the acts sa trafficking nga enumerated in this act or in obedience para sa order nga gimade by the trafficker or sa tawo nga nag-commit in relation.
So Section 18, preferential entitlement under the Witness Protection Program. So any provision ni ani nga act sa under ni siya sa Republic Act number 6981 nga nag-contrary sa traffic person nga mag-entitled to Witness Protection Program provided. And then sa Section 19, kay ang traffic persons who are foreign nationals, kanang ang subject ani is the guidelines issued by the Council, traffic persons in the Philippines. Kung kinsa to mga national of foreign country kay entitled sila para sa appropriate nga protection, assistance og services nga available to traffic persons under ani nga act. And then Section 20, the Interagency Council Against Trafficking. So there hereby na-establish ning Interagency Council Against Trafficking kay kanay man diri man naga-compose ni og secretary sa Department of Justice, sa mga chairperson like sa Department of Social Welfare and Development o co-chairperson nga kuan ni ani nga following like secretary sa Department of Foreign Affairs. Mao ni sila ang compose ni ani nga kuan diri sa anti-trafficking. And letter B is secretary sa Department of Labor and Employment, administrator sa Philippine Overseas Employment and Administration, commissioner sa Bureau of Immigration, then director general sa PNP or Philippine National Police, then chairperson sa National Commission on the Role of Filipino Women or the NCRFW, and 3 representative sa mga non-government organization nga compose og usa ka representative sa matag usa nga sectors nga nagrepresent sa women overseas or sa OFWs o sa children with a proven record of involvement in the prevention and suppression sa trafficking in persons. Kani nga mga representative kay sila ang mag-nominate nominated sila by the government agency representatives of the council for appointment by the president for term of 3 years sulod sa tulo ka tuig. So Section 21, function of the council. So kaning council kay ang ilahang function kay ilang powers or function kay subon maglingkod-lingkod na sila, so nagid sila dapat buhaton. So A, kay sila mag-formulate og comprehensive og integrated program nga mag-prevent or mag-suppress sa trafficking in persons, or sila pod ang maghimo og rules and regulation nga necessary para sa effective implementation ni ani nga RA. And letter C, sila ang mag-monitor or maglantaw sa giunsa pag strict implementation ni ani nga act. So and letter D, kay sila ang nag-coordinate og mga programs og mga project para sa various member agencies para sa effectively address sa issue o mga problema nga related sa trafficking in persons. Letter E, sila po usab nag-coordinate or nag-conduct og massive information dissemination o campaign on the existence of the law. Sila ang palaganap sa kanang naay law nga ani para sa mga tawo nga victim, para sa mga naay problem aning trafficking pinaagi sa mga LGUs or mga agencies and non-government agencies. Then F, direct other agencies to immediately respond to the problems both brought to their attention o nag-report sa council on action taken. Letter G, sila ang nag-assist sa pag-file sa cases against sa mga tawo or agencies or institution or mga company establishment nga naka-violate or katong mga violator nga under ani nga provision of this act. So letter H, sila po usab nag-formulate og program para sa mga traffic persons in cooperation sa DULI, sa DSWD, sa TESDA, sa CHED, sa LGUs o sa NGOs. Sila usab nag-secure from any department, bureau, office, agency, or unsa ba dira mga government nga agencies, mga NGO or non-government organization
or any other civic organization such as assistance nga needed para sa ma-effective nga implementation ng ani nga act. And letter J, complement the shared government information system by under siya sa established of Republic Act number 8042 nga otherwise known as Migrant Workers and Overseas Filipinos Act of 1995. Kani nga data of cases sa trafficking in persons kay naga-ensure ni siya sa proper agencies conduct nga naga-continue sa research ug study about sa patterns or sa scheme sa mga violators ni aning nga act nga sila ang naga-form sa basis sa policy formulation o program direction. Letter K, sila usab naga-develop sa mechanism para ma-ensure ang coordinated and effective response sa cases sa trafficking in persons. Dayon letter L, naga-recommend sila measures para ma-enhance ang cooperation og efforts og sa mutual assistance among foreign countries og dinhi sa tuwa para ma-prevent or ma-suppress ang international trafficking in persons. Kay dili ra man diri sa tuwa pwede mahitabo na. Letter M, kay naga-coordinate sila sa DOTC or sa Department of Transportation and Communication o sa DTI, Department of Trade and Industry, and other NGOs nga naga-monitor sa promotion sa advertisement sa trafficking in the internet. Then, nag-adapt sila og mga measures o mga policies para protektahan ang rights o panginahanglanon sa victim who are foreign nationals sa Pilipinas. So, letter O, naga-initiate sila training and programs para i-identify o naga-provide sa necessary intervention sa assistance para sa traffic persons. O letter P, nag-exercise sila ang all powers and perform such other function necessary para ma-attain lang jud ang purpose o objective sa Anti-trafficking Act of 2003. So, Section 22, Secretariat of the Council and Department of Justice or DOJ kay mag-establish sila ni aning necessary nga Secretariat of the Council. So, Section 23, Mandatory Services to Traffic Persons. Sila naga-ensure para sa recovery, rehabilitation, reintegration into the mainstream of society nga naga-concern sa government agencies nga maghimo sila og available nga services like sa traffic in persons, like letter A, emergency shelter or appropriate housing. Kanang money ang ilahang work kaning sa section 23 kay mandatory man services na para sa mga victims. So kanang emergency shelter or appropriate housing, then i-counseling kay kailangan jud sila i-agyan no kay dili lalim ilang nagyan. And then letter C, free legal services nga nag-include og information about sa victim's right, unsa mga procedure nga pwede nilang i-file para sa katong violator, i-claim unsa pag-claim ang compensation o mga other legal remedies available para sa ilaha. O di medical or psychological services like kailangan jud sila mo undergo ni ana no. And livelihood and skills training, tagaan sila sa government na livelihood and skill training, then educational assistance para sa mga bata nga biktima. Section 24, other services for traffic persons, kanang legal assistance kanang traffic ang katong victim kay considered siya under sa category sa overseas Filipino in distress nga avail siya sa legal assistant nga na-create by the Republic Act number 8042. Then, overseas Filipino resource centers. Katong mga services available sa overseas sa laing lugar para sa mga Filipino provided gihapon sa Republic Act number 8042 nga nag-extend sa traffic persons regardless of their immigration status in the host country. C, the country team approach. Kaning country team approach kay under ni siya sa Executive Order number 74 or EO number 74 of 1993 nga shall be kanang operational scheme under which Philippine embassies abroad kay mag-provide og protection
para sa biktima or sa traffic person so far as a promotion sa ilang welfare, dignity, and fundamental rights are concerned. Mao ni ang concern sa team approach. And then Section 25, Repatriation of Traffic Persons. Ang DFA with the coordination sa DULI o sa laing mga appropriate agencies kay primary responsibility nila is the repatriation of traffic persons regardless or kuan ba sila kanang documented or not. And then Section 26, Extradition. Ang DOJ kay naga-consult sila with the DFA nga mag-endeavor sila mag-include sa mga offenses sa trafficking in persons among sa mga extra-defendable offenses. So, Section 27, reporting requirements. Ang Council kay mag-submit na sila sa President of the Philippines and sa Congress o mga annual report of the policies or mga programa o mga any other activities nga related sa pag-implement ni ani nga act. Section 28, funding. The heads of the department and agencies kay concern nila ang immediate nga programs and issues kay such as rules or mga regulations para i-implement ni nga provisions of ni ani nga act. Ang funding which shall be included in the Annual General Appropriation Act. So, Section 29, pag-implementing rules and regulation, mauna niya ang pag-implement sa mga rules o sa mga regulation, no? Ang council kay magkuan sila necessary implementing rules within 60 days ang from the effectivity ni ani nga act. And Section 30, non-restriction of freedom of speech or and of association, religion, and the right of the travel kanang nothing in this act kay ma-interpret nga i-restrict ang freedom of speech o association or any religion or sa right sa travel nga purposes not contrary to the law nga gigaranti sa Constitution. Section 31, separability clause. If for any reason any section or provision kanini ani nga act held unconstitutional or invalid kay ang other section or provision shall not be affected. And Section 32, repealing clause. All laws or presidential decrees, AO, rules and regulation, or any kuan provision ni ani nga kay hereby repealed or modified accordingly that kani nga kay shall not in any way amend or repeal the provision of Republic Act number 7610 or also known siya nga Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. So, Section 33, effectivity, kani siya, kay effective ni siya in 15 days from the date nga nakumpleto ang publication niya ni sa at least 2 newspaper of general circulation. And thank you. Hope nga nakasabot mo. And diri ra kutob. Daghang salamat.